Mayong udto karon magluto kay wala man tay sudan, magluto na pud ta og munggos nga ginisa putang ag manok. Dayon imo ra na siyang ukay-ukayon. Dayon kay wala mo tay sudan nya budget pero duwa ra na siya kabuk manok. Dayon mo na siya, imo na siyang ikuan og jutay, imong i-mix na siya. Dayon butangayin dayong talong unya kay di man day maigo sa kuan, gamay ra man ang kaldero, so gibalhin ako og dakong kaldero. Then dako na ang kaldero kay di man kaigo kay napabiya munggos akong gilatan ako ibutang ani. Imo na siyang ukay-ukayon, di mo tabunan. Butang din na akong ibutang na nako dayon ang munggos. Timpla na din na ako na siya kuan pamintaw kasi kay wala ko dan mig magic sarap or chicken cubes. Mo na siya dayon mga una ta. Lami na kayo pagkuan paniud to. Mga una ta. Salamat sa pagtan-aw. God bless.